Maayong gabi sa inyong tanan mga kabrothers. Anaami karon diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro City mga kabrothers diri sa Kugon at bang sa Ororama mga kabrothers. Anaami diri mga kabrothers kaya doon ako'y kauban nga bata mga kabrothers nga gusto siya nga bani diri sa Kugon aron mangitag dulaan diri sa basurahan sa Didites mga kabrothers. Ug isa pud mga kabrothers kusog kayo ang ulan mga kabrothers pero nianhilang mi diri mga kabrothers aron mangita lag dulaan nga mapuslan pa mga kabrothers. Walang taon na ito mga kabrothers ang bata mga kabrothers nga nangukay diri sa basurahan kung nana ba siya nakitaan nga dulaan mga kabrothers. Taro. Dong. Gabi na dulaan mo nakita wala. Aman. Dagan kay sa dulaan nakita mga guys oh. Tapos kusog kayong ulan guys. Nangani lang mi diri para mangitag dulaan diri sa basuran. So klaro kayo mga kabrothers nga daghan kayong dulaan nga iyang nakita mga kabrothers. Ug kini mga dulaan day nga iyang nakita mga kabrothers dili ni para sa iya mga kabrothers. Nangita sa dulaan diri sa basurahan sa Didites mga kabrothers kay tungod iya kining ihatag sa iyang mga manghud sa iyang mga igsuon mga kabrothers. Busa yun ani sa kabuutan mga kabrothers kining bataa yun ani sa kamay gugmaon sa iyang pamilya mga kabrothers. Busa bisan pagkusog kayo ang ulan mga kabrothers apan naning kamot yun siya mga kabrothers nga mangitag dulaan aron ihatag niya sa iyang mga igsuon sa iyang mga manghud mga kabrothers. Busa nabis kayo ko pag-ayo sa iyang mga kabrothers kay maayo kay sa maning kamot sa iyang kaugalingon para sa iyang mga igsuon mga kabrothers. Busa ako lang advice sa inyo mga kabrothers nga okay ra kayo mamasura mga kabrothers basta wala lang tay gibuhat nga daotan ug nakapangyapag sa uban mga kabrothers. Busa salamat kayo mga kabrothers sa inyong pagsuporta sa mga duha ni Willie Boy mga kabrothers, sa inyong pag-share sa mga video, sa mga paglantaw sa mga video ug like mga kabrothers. Busa daghan kayong salamat ug amping ug God bless sa inyong tanan mga kabrothers.